Grabe ato, bay. Ay, diri, bay. Dali diri no, unsa mo. Muduha mo kag billiard, bay. Daraw no, unsa. Woo! Grab. Kasi kagikan, bay. Buran mo kag si Robin Padilla, bay. Sa ka, bay, mataga ka. Nisuroy sa Bay Ramon, mga idol. Kay nakabalita man siyang nipalit kog bagong bilyaran karon. Gusto niyang sangkaon ang mga tirador. Oy, Manoy Chris TV, kay bao di na mo duwag billiard si Bay Ramon. Ambot lang kahain ko pisot, siya ragoy na sayon. Unya karon ato ni pangutanon unsa iyang duwaan. Oh, duaan ba? Kana mo inom na kukulapo. Kana mo inom na kukulapo. Ay, mainom ka kulapo, di kulapo, bay. Di kulapo. Puwerteng timing nga, mga idol, kay nakatimpla jud ko og tiki-tiki. Ah, Manoy Chris TV, musamot kinagkakondisyon si Bay Ramon. Loaded naman ni Daan Lulubotyo. Nakatumar naman ni Kulapo god. Buran mo kag si Ruben Padilla, bay. Kamera? Ah, titisuya. Asa kag si di ka na? Ay, tinduta na, we. Nakikita ko. Bay, paminaw. Oh, Bay. sige. Sugalan sa mga awit, bay. Oh, sugalan sa mga awit. Nakikita ko ang helmet, bay. Ang helmet ako gibita niya. Oh, helmet. Pagbita ko sa helmet, bay. Oh. Ikuha. Oh. Pagko kang doon na ba sunglass laom, bay. Nay, sunglass ilawom. Doon na pag kanang, ano ba kanang? Na, naungon sa. Sa nga na, bay, kanang Gloves. Glove shoes na. Ya, giuli nimo, bay, giuli nimo. Nakita mo Uli ni. mo na ako sa kumbalay. Ha? Uli na ako sa kumbalay, bay. Ilawom si mong balay. Oh, ni! Mao na. Ay, sir, gloves. Wa ka kagi pablateron, bay. Ala, wa ka kagi pablateron, wag tang yung helmet niya, na wag tang eyeglass niya. Dili ko sa. Awa kay saan na kay nakuha ano kitan man nimo. Ano ba? Ah, sige, isulob na, bay, nindot ko. Angayan ka na, bay. Pagkaninduta no. Kining shades ni Bay Ramon kinitaan din ni sa ilawom sa helmet, mga idol. Aw swerte kasi iyang balay ni Dool. Nga idol, abot si Bay Ramon patitsuya. Burag si Ruben Padilla Ano yun? alias Ruben Padaplin. Unya karon, mga idol, si Bay Ramon ni sumbong nga niadtong Sabado gibunalan ko no siya bangko in town. Akong gipangutana basin nagpasikat pod ka. Nagpasikat siguro ka, bay, kato Wala. pakita kasi Wala. pakita siguro ka agod-agod di mo. Wala, oy! Wala di ay. Unya, mga idol, giduol ni Bay Ramon ang bangko kay maumaura kuno kadako. Sus, pagbunal, mga idol, nakuyaig man hinuon. Nana, nana, nana. Kuya igbang ko, bay? Asam ka nigo? Ano tayo man? Giana nimo, giana nimo. Sagang nimo, sagang. Grabe no. Bay, bay, gibunalan kag bangko, giana. Giana ka. Hop. Giana ka, panaitan gi bunalan ka bangko, giana ka. Pak! Diyon sa mo, giana nimo. Lala. Grabe no. Di matabang ang pangamot ni Bay Ramon, mga idol, tungod sa abilidad nga iyang gikuptan karon. Ay sos, tungod gud sa iyang agod-agod, mga idol. Oy, Manoy Chris TV, kato gihapon ang tawas tapol nga iyang gisulod sa plastic. Uing ko pisot, wala pa man tumuhupas god. Iya man to gikuha ano para palina kay gibuturan siya sa tiyan. Gamay rasad ka ito, ingko pisot, tambal rasad to sa panuhot. Unya, mga idol, si Bay Ramon nangayo na sa tiki-tiki. Kay gusto niya kondisyon pirmi. Oh, tara, tara. Ah, tiki, tiki. Tunga ba lang, bay, ha? Ana, aw, ayaw lang tunga ba, bay. Ana lang, bay, ana. Yana lang gamay sa baba, bay. Oh, sige, bay, ganaan ako no, bay. Wam tay baso. Sige, bay, sige. Ah, grabe. Mo ni ganahan ako. Lamlam ba? Oh, kunti lang. Chat-chat lang ta. Nagtungab-tungab lang mi sa tiki-tiki ni Bay Ramon, mga idol. Ang botelya dili lang na muum-umon. Oy, Manoy Chris TV, sa kung tanaw ni si Bay Ramon, nagkagwapo. Tisoy na kayo, ingko pisot. Pura gini si Bayamon. Purong si Ruben Padilla. Oh. Si Bay Ramon grabe na kay galawan, mga idol. Dili na gini siya mabasta-basta karon. Oy, Manoy Chris TV, si Bay Ramon, murag ginag ni cutting classes. Niundang naman ang eskwela si Bay Ramon, ingko pisot. Unya, nganong nagsige man na siya dala-dala anang iyang bag? Gikan man na siya nagkamping god. Unya ang botelya wala na buhiin ni Bay Ramon. Gihimo man hinuong microphone, mga idol. La la la. Oh, La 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 la. oh. Tanawang mga mata nila. Okay ra kay malingaw malipay. Stila na.